Gikan sa kong kumari, no? Kang Kalorita. Ini. Mari Lorit. Kuan, Gardner. Darwin Manulat, ilan ni Binsi Manulat nga Kini natag ni Kuan. Ninin niya. Sulong nga Ako ning ablihan. motor na electric na usaritiil. Abli, ano ko kay mag-live ko? Kay na. Kanang tapad puniraria ba na diha? Kumari Lorit. Yang sa pato napasinyatan, no? Katong duwad, itong nasa plastic na blue. Salamat, Marina, sa singgugot ta. Uy. Hala na rin masunod. Abi. Anak. Hello. Hi, good evening. Hey. That's my brother. Yeah. Hi. Yeah, it's over there. I brought some food for him. Hello. Hello. And then that's for you. Yeah, I took it. And you want me to open the garage? Okay. And I book food for them. And the coffee pods right here. Oh, I'll get that. It's inside your stuff in the garage. Come on. Yes, put them in the garage. Asa ang outlet? Asa mong garage? Ang feeling? Yawi? Sa garage. Di mong yawi, kuptan? Di, may ganang garage opening. Nagyang photo at sa car. Ano ang ito sa pagko eh? Ipagdit lang. Asa mo tupuan? Ano yung yawi? Something bit-bit. Nagyak sa misa. Ito. Yung nang i-off daw? Awak pa. Sige pa nagtuan. Asa man? I-off po. Okay. I'm gonna try if the remote control is if it's in my car, okay? Okay, it's not over there. Get me to move my car so it's easy for you guys to hang on. Okay, hang on. Okay. Oh, I didn't see it. I don't know what it. It's not here. Huh. Hang on, I'll move my car a little bit. Hello. Hello. Nah. I don't know. Hala. It's not what. It's not starting. Okay, hang on. I'll go find yung under akong car. Saan naman ni Ron? Sorry. Di mo under akong car? Na, di mo under akong car. Kinalan magpa-check ko mag-jump start. Asa ka gibutang ang remote control? Sa akong kuan, garage. Haman. Dilo TV na. Remote control. Ay kaha, kagit lang.
Kaya gibutang ni... It's not there. Pag nasa ni mo ka na. Okay. Saan dito dito? Ang iyong mga butang. Okay, magbabay na tayo. Thank you, Day Ara. Sa hapas. Thank you, Sag Marilorit. Na ako nang gablihan na yung mga t-shirt. Uy, na yung mga t-shirt sa Cebu. Kalami, Marisisil. O Kabil. Ha? Ang Sara? Okay, thank you dahil sa bugas day, kumari. Ang bugas mais. Oh. Salamat sa bugas mais. Kumari Sonia, nadawat na ko imong mais. Salamat kaayo. Nya karon magtan-aw sa ko ni akong gikan kanin niya. O kang gikan kakura. Unsa to gikan kakura katong nasa plastic? Mangga o dried mangoes. Hindi, bulinaw, no? O, bulinaw, gruskilyo. Sige, tan-aon ko to. Kaya ako panintan-aon ang kan ko anin niya. O katong sabon man to ito gipadanin niya no? Sabon. Sagit lang. Wala kanindot. Uy, na from Ninia. Salamat, Dainin. Hala, kanindot di ay. Uy, dress. Tanaw ka? Nindot. Ako na isukod. Salamat, Dainin. Sulog na ako, ha? Bilis pa ko. Ilangan. Kasi may nangita ang agency ba yan, sir? Ang tanak ng aming classmate sa high school. Si Flores kani. Ang gibaw na siya? Ayan, anak, mag-apply. Ano sa may trabaho si anak? Ato sa Canada. Oh. Ang lining ay down. Nabuo na ako. Isod. Okay na. Okay. Murag ko nang nagaw. Kaya mabuo mo ko. Unahan ko. Iya magsana. At ang buhok ba? Hala, nilangon ito doon. Pa na? Nagpapilo ka di kayang? Kailangan ko magkuhan sa akong buhok. Thank you, Day Ninia. Salamat, Day. Nagpapang kusang buhok eh.
Magpa-portite ko, no? Magpa-straight. Masabot ka daw ito itong buhok, no? Straight. Pero yun, mapakilay lang. Sige na, natog na. Ha? Sige, bye. Pagod ako? Okay na. Nanghigda na akong mga sakop. Kapang usaa, nagsigig cellphone. Si Dudong nanti. Naalang siya diha. Di siya mahigda sa iyang bedroom. Dari Gihim mo na lang storage ang bedroom here. Sa ilang mga gihim storage. Giplastada. Ilang mga gamit. Huwag natog. Okay ra ka diha dong? Pwede ra masag dong. Kini ra hip sigaon diri dong ah. Kana nya kini may pagngon. Nya arong dili kay kahayag. Nya diri sag pagngon diri. Kana. Na nya diri. Pwede diri sigaon. Parang mari kas bathroom. Dili kay ngit-ngit. Nah, ako na sa ni isukod ang kuan. Kana. Ang mga t-shirt ni hinatag ni naiparak ang kuan ni ako duha. Duha ang ako. Duha gikan ni Marie Lorit o ni Terry siyang bana nya kang Bill na ay para ka Bill uy. Gate. Ay buyak si Boy Maninggo nang tan-aw. Di mo higda si Didi ka dito sa bedroom dong. Di lang ka? Irog tani irog di ka mahug. Ay na lang. Dito ang mga malitay na gipahigda ngadto. Sige lang. Kinahan ka? Ugma mo. Bakit ko gusto tani sa kuan ay refrigerator. Tawag na ko dong ay. Good night. Salamat kay sa na naghatag. Astang bugas. Ako na isod ang bugas na. Bugas. Ang bugas. Sultan ni nga rin. Tara. Ako ba ginatag? Uy. Napao. Kini. Ipanood na ini ara. Astang Roskilius. Astang bugas. Buwad. Napa, ipanood na. Kaya mukat lang agi. Napag yung, sa mani? Mais ni? Mani? Sige, salamat sa pagtanaw. Matulog na ko. Good night. Good night, dong. Ako na yung puso ng t-shirt. Di, ang kining ko. Tug na ko. Saladaan talang kasilyas. Sige, good night. Bye. Indot na ra. Okay ni. Lagi di tayo Ano? Hinat. Hindot man. Ya. Di ko na tanong ta. At pero ba Botanical Garden? Basig. Pinahan ka ng kuluran ito. Okay ra eh. Sa kumuto ko sa. Kini kang linya ni Gikan. Oh, nanagditaw ko speed. Sabon. Thank you, day. Mami Cecil Kani family. piting kay ni. Sukod lagi. Suway lang. Na po. Tide. Aw ka eh. Speed. Makalaban na ko ni. Toothpaste. Ganahan ko kay gisod ni bag.